Si mali ana. Say mali Tubag ko ana. siya. Di lang gid ka magkuan ba? Di gid ka Part. og Istinga ang katahungan. email part para makabalo ka kung unsay dula sa email. Ana man jud na mag-open. Unsay manggani ka nang magkuanay mi mag-eyeball. Mag-eyeball man gud na no kung lami na kay inyong banding sa dula, eyeball mo, mag-eyeball. Sure oy. Magkita ay man gud na no, lima-lima magkita ay mi. Ay, asa tayo magdula. Oh. Pamo ka katistig mga tournament good no. Hidog ka na. Dulag email. Dulag Makakita email. nimo. Nakadungog ko kaganiha. Mingon lagig minyo kay naamon ko. Natural ninyo man jud ko pero wala ko uyab. Sa di ka. Wag sa imong mata. Paano nimo oy? Kana. Ang minyo ko niya man ingnon ko nimo. Wala man jud ko uyab. Kay minyo man ko. Kago Puyo, oy. Wala ko diha. Wala ka dira.